SRP nilangkob nga hasgutanan. Sindanan ngadto sa kadungganan, tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan sa pagkaginamhan diha sa grasya ana ni Kristo Hesus aron hingpit nga matuman ang atong pagpangalagad diha sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa kamatigayon sa Dios. Simana 8, uluhan, tumana sa hingpit gyud ang imong pagpangalagad. Base ang uluhan ning mensahiya sa kapitulo 4 sa 2 Timoteo, versikulo 5, nga nag-ingon, "Apan ikaw, magmatin-aw ka sa kinanbutang, antusa ang kadaot, buhata ang buhat sa ebanghelista, tumana sa hingpit gyud ang imong pagpangalag. Bahin tang tanan sa lawas ni Kristo, kinahanglan tang mulihok aron mangalagad, tumahan-humanon gyud nato ang atong pagpangalagad." Apan usa ka ni ka punto nga dili kayo nato gisgutan sa atong taliwala sa mga kapanahonan kini nga gitagaan kini gibugaton ug usahay nasaypan paghatag og gibugaton. Naa tay mga gasa kitang tanan, apan kining tanang gasa kinahanglan atong mapangalagad. Kung ini lang ang pagsabot nato sa pagpangalagad, mahimo ning problema. Busa kining mensahiya magtabang nato sa pagsabot kalabot sa butang sa pagpangalagad o sa ministry sa kumpleto o balanse gyud nga paagi. Kinahanglan tan-awon nato ni nga ministriha o pagpangalagara sa tulo ka aspeto. Una, dunay usa ka bugtong talagsaong pagpangalagad, dunay hiniusang pagpangalagad, inumdumi ning duha ka pulo. Bugtong talagsaon o hiniusang. Mingon gika bugtong talagsaong pagpangalagad, mao ni ang pagpangalagad sa bag-ong pakigsaad o sa pagpangalagad sa bag-ong tugon. Kung mingon tag hiniusa, may kanabutan kini siya sa lawas nga pagpangalagad niya Roman numeral 1. Ikaduha, ang Biblia naghisgot sa atong pagpangalagad, sa personal nato nga pagpangalagad, mao ni siya ang Roman numeral 2. Ug ikatulo, kinahanglan nato makita ang buhat sa pagpangalagad, ang toyo sa pagpangalagad nga naa sa Roman numeral 3. Karon adto ta sa Roman numeral 1. Sa pananaw sa Ginoo usara ang pagpangalagad. Kini ang nag-una nga bersikulo, 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 1. Ang ministry dinhi singular bisag dunay daghan nga mga nangalagad sa makita sa kulong nga dunay usa ka bugtong talagsaon nga pagpangalagad. Sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 4 ngadto sa 6, dunay mga kalainan ang mga gasa apan maura nga espiritu. Ug dunay mga kalainan ang mga pagpangalagad apan maura nga Ginoo. Ug dunay mga kalainan ang mga pagbuhat apan maura ang Dios nga nagpatanang butang diha sa tanan. Dali kayo nga magtagad ta sa kalainan sa mga gasa sa pagpangalagad o sa pagbuhat. Doon na kay gasa, naasad ko'y gasa. Di ko makabuhat sa imong gibuhat, di sad ka makabuhat sa akong mabuhat. Kinahanglan og maron ginatong atong mga gasa aron mahimong atong pagpangalagad og atong function or atong paglihok. Apan unsa may gitagaag gibugaton sa 1 Korinto 12, ang samang espiritu, ang samang Ginoo ug samang Dios. Ang gitagaag gibugaton dili ang kalainan kundi ang sama. Ang 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 12 nag-ingon kay maingon nga usara ang lawas ug daghang bahin, pagtanong bahin sa lawas bisan daghan usa ka lawas. Ingon man sad ang Kristo. Naa kay gasa apan kinahanglan ni nga motubo og maukmat. Pandili kini ang definisyon sa ministry. Letter A, sa paghisgot ni Pedro sa panginahanglan nga pulihan si Judas, ingon siya nga si Judas giisip nga usa nato ug gihatag iyang bahin ning pagpangalagara. Bantayin nga ang ministry dinhi singular, bisag dunay daghan nga mga apostoles, dunay usa lamang ka pagpangalagad, usa kay ni usang pagpangalagad. Uno, nag-angko ang mga apostol sa Ginoo nga tin-aw ipakita kanila ang ipili niya nga mapuli ning pagpangalagad ug pagka-apostol. Dos, ingon sa paggamit sa mga bersikulo 17 ug 25, ang pulong pagpangalagad nagpasabot sa pagpangalagad na nga nahimatuod ni Jesus. A,
bisan napulog duha ang mga apostol o sara gyud ang ilang pagpangalagad. Ning pagpangalagad hiniusang pagpangalagad diha sa prinsipyo sa lawas ni Kristo. Bill nagbuhat ang tanang apostol sa maura nga pagpangalagad nga himatuod sa bugtong talagsaong pangimatuod sa pagkatao nga banhaw ug dikayang ng Jesucristo nga Ginoo sa kanan. Sabihin ingon si Pablo sa 2 Corinto 4:1 nga ingon nga gikaluy-an mi nga nakabaton ning pagpangalagara wala mi magkaluya. Uno, ang pagpangalagad sa 2 Corinto mao ang hiniusang pagpangalagad sa mga ministro sa bag-ong tugon. Okay? Dunay ilahang pahat sa pagpangalagad ang tanang ministro. Okay? Hiniusang pagpangalagad. Dunay iyahang pagpahat si Pablo. Dunay iyang pahat si Pedro. Dunay iyang pahat si Timoteo. See, kung tapuon nato ang tanang pahat na nato kining pagpangalagad nga mao ang pagpangalagad sa bag-ong tugon. Dos, usara ang pagpangalagad sa daghang ministro, ang pagpangalagad sa bagong pagsaad nga magtuman sa kamatigayon sa Dios sa bagong tugon. Tres, ang tanang buhat sa mga apostol, pagtuman man din bugtong talagsaong pagpangalagad, ang pagpangalagad o Kristo sa mga tao aron matukod ang iyang lawas. Tanawa ning duha ka mga pulo, pagpangalagad o Kristo sa mga tao aron matukod ang iyang lawas. C. Gisultihan ta sa 2 Corinto 3:6 nga gihimo tang takos sa Dios nga mga ministro sa bag-ong pakigsaad. Uno, gipaambit sa espiritu nga kinahingpitang pagpadayag sa nihikay nga tulusan nga Dios ang Dios tong kinabuhi. Ang Dios mismo man gani ana sa mga magtotoo ug sa mga apostol nga naghimo nilang mga ministro sa bagong pagsaad. Dos, busa ang pagpangalagad nila ilumos sa tuluosang Dios sa kinabuhi. Pinaagi siyang espiritu nga taghatag o kinabuhi. Tanaw nato ni sa sulat sa 2 Corinto 3:4. Ang bugtong talagsaong pagpangalagad ang pagpangalagad sa bagong tugon, pagpangalagad sa espiritu sa pagkamatarong o pagpangalagad sa ministro sa pagpasikuli. Iniini nga pulong aghisgot si Pablo sa pagtutok sa Ginoo nga walay taptak o matransforma. Wala kini magtagad sa kung unsa nabuhat nato. Dili sa pagkaugmat sa pagtubo sa atong mga gasa, kundi kung unsa ka. Kinahanglan na umulan ta. Ayaw pagtagad kaayo sa pag-ugmat sa imong mga gasa, sa imong pagpangalagad. Peligro kaayo ka na. Pagtagad Ginoon nga umulan sa tulo sa nga Dios. Letter D. Nagpasalamat ko niya nga nagahom nako si Kristo Jesus nga atong Ginoo kay giisip ko niya nga kasaligan gitudlo ko sa pagpangalagad. Uno, wala mo si Pablo ning bersikulo nga gitudlo ko niya sa akong pagpangalagad. Dos, ingon si Pablo nga gitudlo siya sa Ginoo ning usa ka bugtong talagsaon ni usang pagpangalagad sa bag-ong tugon. Tres, magdahil kitang tanan sa Ginoo nga sa iyang kaluoy grasya gitudlo ta niya ning hiniusang pagpangalagad nga nagtukod sa lawas ni Kristo. Karon makita sa Roman 2, bisan ang niagi nga mga bersikulo nagpadayag nga ang pagpangalagad sa bagong tugon hiniusa dunay mga bisan gipadayag sa mga bersikulo gisgutan na hiniusa ang pagpangalagad sa bagong tugon dunay mga bersikulo nagpakita nga personal ang pagpangalagad. Unsa man ang mga bersikulo nga gisgutan nga hiniusa ang pagpangalagad sa bagong tugon, buhat 1:17, buhat 1:25, 2 Corinto 4:1 ug 1 Timoteo 1:12. Di nato kalimtan ni mga bersikulo. Karon adto ta sa mga bersikulo nga nagpakita nga ang pagpangalagad personal sa na kini sa buhat 20:24, buhat 21:19, Colosas 4:17 ug 2 Timoteo 4:5. Muni ang upat ka mga subpoints gikan sa A ngadto sa D. Okay? Gisgutan sa mga buhat 20:24 ang personal nga pagpangalagad ni Pablo kay naghisgot man siya sa pagpangalagad nga nadawat niya sa Ginoo. Personal na pagpangalagad ang pagpangalagad ni bersikulo 1. Ang pagpangalagad ni Pablo mao ang iyang pagkamao na usa siya og si Kristo. 2.
Ang gisangyan niya mao ang iyang pagkamaong, gipangalagad niya sa uban ang iya giyong pagkamaong. 3. Nausa si Pablo ni Kristo ug naumol siya ni Kristo. Busa ang pagpangalagad niya, pagpangalagad ni Kristo nga naumol sa iyang pagkatao. Og B, piho ug tin-aw giyong gisgutan sa mga buhat 20:19 ang personal nga pagpangalagad ni Pablo. Tinagsa gitagsa-tagsa niya sa pag-asoy ang mga butang nga gibuhat sa Dios diha sa mga Hentil pinaagi sa iyang pagpangalagad. Lubsin, ingon ang Colossus 4:17, bantagi ang pagpangalagad nga nadawat nimo sa Ginoo nga tumanon nimo kini. Dunay pagpangalagad si Arkipo ug sa samang prinsipyo naay pagpangalagad tang tanan. Gisugo ni Pablo si Timoteo sa 2 Timoteo 4:5 nga tumanon sa hingpit gyud ang iyang pagpangalagad. Kuno, ang pagtuman ni Timoteo sa hingpit gyud sa iyang pagpangalagad, pagpuno man niya sa hingpit nga sukod sa iyang pagpangalagad. 2. Nagpasabot kining pagpangalagara sa pagpangalagad sa pulong nga mga lagad o Kristo sa tanan niyang kadato ngadto sa mga makasala sa mga magtuto aron matukod ang lawas ni Kristo. 3. Ikinahanglan gid kaayo kanang pagpangalagara sa pagsumpo sa sulog sa pagkadaot ingon sa gipanagna sa 2 Timoteo 4:3 o 4. Og ang kay pag-alagad man sa lawas ni Kristo ang pagpangalagad sa bagong tugon ug kay daghan man bangin ang lawas, dunay iyahang pagpangalagad ang matag pahid. Uno, sumala sa mga bahin, daghan ang pagpangalagad, apan sumala sa lawas sa kinatibuk-an, usara ang pagpangalagad. 2, dili gid unta bulag sa iniusang pagpangalagad ang personal nga pagpangalagad na. 3, dunay iniusang pagpangalagad ang lawas ug dunay iniilahang tinagsang pagpangalagad ang tanang bahin ning lawasa. 4, sa nakita na nato ang tanang pagpangalagad sa mga bahin sa lawas mga gitapo mauna ang iniusang pagpangalagad. Pareho ra gyud unta ang pagpamulong sa nagkalain-laing anggulo. Unod, gikinahanglan nga daghan ang mapabangon nga mamulong sa maura nga mga butang nga nagkalain-laing anggulo. 2, ang ebanghelyo naghisgot sa samang mga butang. Apan namulong sa samang butang sa lain-laing anggulo si Mateo nagsulat sa anggulo sa pagkahari, sa Marcos sa pagkaulipon, o sa Lucas sa pagkatubsanan, sa hustong pagkatao o si Juan sa pagka-Diyos sa Dios. Sa mga ebanghelyo doon nata upat ka biografiya sa usa ka tawo. Usa ka tawo gintan-aw sa upat ka mga anggulo. Sa 2, kadto ko nga mapabangon ang Ginoo og daghan nga mga mabuhat ning buktong talagsaong pagpangalagad. 3, dunay bahid kang tanan ning pagpangalagara nga maura ang usa ka pagpangalagad nga dunay nagkalain-laing kagamitan, nagkalain-laing anggulo ug nagkalain-laing aspeto. 4, wala ta magsunod og tao o moawat ba kang bisan kinsa apan nangalagad ta sa maura nga mga butang. Karon madto ta sa Roman 3 aron mohimpit sa mga balaan ngadto sa buhat sa pagpangalagad ngadto sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Bisan pod ang upat ka mga bersikulo naghisgot sa personal nga pagpangalagad, di gyud nato kalimtan ang una nga punto, ang usang bugtong talagsaong pagpangalagad. Kini nga punto naghisgot sa buhat sa pagpangalagad o sa tuyo sa pagpangalagad. Sa Kristiyanidad, sa daghan nga mga pagpangalagad, pag di nato sila maimbitan. Di sa tama ka apil nga to nila, ano man, kay ang tuyo, dili man parehas. Nagtukod sila sa kaugalingon nga pagpangalagad apan kita nagtukod sa lawas ni Kristo. Sa atong taliwala, dunay mga ginasahan kaayo. Ya, ug di ginato makita kining usang pagpangalagad, di ginato sila imbitaron. Bisan sa atong lokalidad, unsa may atong gitukod. Nagtukod ta sa lawas ni Kristo nga napatayag sa atong lokalidad. Si Brother Watchman niingon sa basahon, The Normal Christian Church Life, ang iglesia kinabuhi sa lawas. Ang mga kaiglesiyahan mao ang lawas na napadayag sa lokalidad. Sa nagalagad ta sa atong lokalidad, unsa man atong gipadayag? Ang napakita di gid kita kundi ang lawas ni Kristo.
Kung ang mga tao mo ato sa iglesia, kung makita, sayop ka na. Busa, ah, hingpit yun akong tumano ng atong pagpangalagad. Okay, mga apostol, mga propeta, mga evangelista, ug mga magbalantay, magtutudlo, alang ba sa paghimpit sa mga balaan ngadto sa buhat sa pagpangalagad nga gusgutan sa bersikulo 12. Din, ang daghang taong hinasa sa bersikulo 11, dunay usa ka pagpangalagad mao ang pagpangalagad ni Kristo aron matukod ang lawas ni Kristo. Kini ang tungtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa bag-ong tugon. Alang sa buhat sa pagpangalagad, ang paghimpit sa mga balaan ug alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo ang buhat sa pagpangalagad. Ug din kini ang pwede sa Ginoo, kini ang atong tahas, kini ang atong luwal ug kini ang atong pagpangalagad. Pakabulahan nato nga natay bahin ning pagpangalagad. Isip pagpanginapos, dili alang sa pag-ugmad sa atong gasa, dili lang sa paigo nga makita nato nga dunay usa ka pagpangalagad. Naatay atong kaugaling personal nga pagpangalagad. Naatay dinhi aron hingpit yung tumanon ang atong pagpangalagad. Aron nga kining usang pagpangalagad, ang pagpangalagad sa bag-ong tugon, alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo, matuman. Apan gyud saan nato ni pagbuhat? Balik ta sa Roman number 2, letter D. Uno, dos. Giingon dinhi, gisto ni Pablo sa Timoteo sa 2 Timoteo nga tumanon sa hingpit gyud ang iyang pagpangalagad. So maibot pasabot dinhi nga hingpit gyud nga tumanon iyang pagpangalagad. Ana ang pagpuno sa hingpit nga sukod sa iyang pagpangalagad. Ug dos, nagpasabot kining pagpangalagara sa pagpangalagad sa pulo nga mga lagad ni Kristo sa tanan niyang kadato ngadto sa mga makasasala sa mga magtotoo aron matukod ang lawas ni Kristo. Unsa may buhaton nato upat ka bunto? Una, kinahanglan mahimutang bahin sa bugtong talagsaong usang pagpangalagad. Sa ato pa sa pagpangalagad o Kristo ngadto sa mga katawhan, sa mga makasala ug sa mga magtotoo para unsa man alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Bisan na kay nalaan nga pagpangalagad sa iglesia, atong tanang pagpangalagad o paglihok alang gyud sa pagpaambit og Kristo, alang gyud sa pagtukod ug dos, kinahanglan mahimutang mga igo nga mga ministro. Kini ang pag-ugmad sa atong personal. Dili lang pag-ugmad sa atong mga gasa, kun dili maumulan. Maumulan sa espiritong taghatag og kinabuhi. Kung dili ta maumulan sa ato pagpangalagad, unsa man ang atong ipangalagad? Ikatulo, kinahanglan tang mahimpit o maghimpit sa uban. Una, kinahanglan tang mahimpit aron makapanganak pinagos pagsangyaw sa ebanghelyo. Kinahanglan sa tang mahimpit aron nga makapatilog o makapangatiman sa uban. Mahimpit sa ta aron makapanudlo sa uban o kinahanglan sa tang mahimpit aron makapapropesiya o magtukod sa lawas ni Kristo. Ikaapat, alam ta sa payuli sa pag-function sa tanang bahin sa lawas ni Kristo alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo.